Guys, good morning. Welcome my YouTube channel. Guys, mo kita guys ang among tanom nga balanghoy guys. Oh. Na happy guys sa bagyo. Damo kayo agi sa bagyo guys. Na happy na siya guys. Oh, natumba. Oh. Kaya mga kaganasan guys, kamuti, dapoy gaway. Akong gilantaw guys kayo hawan kaayo ng gawaya. Ngayon kaayo siya ang kaso kay gibagyuhan. Diya po dere guys ay oh. Ang kilid ani guys, kamuti. Kamutian, kakatian. Ana siya guys. Og pasensya na guys. Oh. Shout out naman diha guys kang Rain Arts, kang Soul Arts, kang Kiko Arps, Aisel Arps, EL Arps, tapos kining guys ang uban guys wala ko mahinumdumi o sa tanan na lang guys kan Jean Lakno, shout out naman dyan kan Jean Lakno. Jean, kumusta ka na? O diri lang kutob guys, di na lang nako siya padaghanon guys kay murag makuan ako sa akong balanghoy nga nang happy ang gaway okay raman pero ang luya guys pastilan happy gyud o diri na lang kuto. Bye bye, may buntag.